Sarang kuha. Ano mga kauban? Tada na sa ta. Unang kuha. Hito nga Bisaya. Tara. Tilapia nga karoyo. Lala. Lala. Kiskig eh. Tip ko ng paminaw. Talagang bako. Lumay. Tamban. Tamban. Ari lang. Tagpo. Karpatan na. Dito gido, nagpadulog. Padulog. Nulog eh. Isa. Manggaan niyo da? Dito na eh. Ah, Nan. Uy. May. Kita. Champion. Duha ta kabuk. Dito ko. Ay. No. Ingaya lang ha. Ano dito dito? Taiwan. Ang hot dito. Mataw ko. Bilog. Karpa. Nan, karpa. Wala nang katurgon. Kana karpa gyapon. Panis siya, bangus. Bangus. Balik Frog. frog ball. Karpa na naman. Malagad may. Basta kay kanunay. Ano ko lang sila? Bakit bakit? Kampas to. Ara. Nakuha ng isa karpa. Ubok sila ito yaw. Karpa na po. Karpa. Ara pa. Isa. Ayan. Yan, po dito. Tayo. Tay. Gat. Mana? Gat. Tako. Paano naman? Karpa. Grabe nga karpa. Basta-basta. Yati. Ano man? Taiwan man. Sayang man. Pre. Kita ang libre na ginamigas. Ligas dito pagkat ng karoy. Nan. Okay, kitang tangan na og sunok. Daghan na gid. Nung kuning isa rin na naig balik. Ikon. Gipa.
Putol. Gahi. Ang paak. Yan. Panisad. Grabe. Babo kay Pak. Champion. Sulog yung tubig eh. Ara lang. Meron ka? Tam. Gak ko nakakuha. Pilo tong anak ni Dumo ako. Go. Go. Kau gunsa tan? Kau sila milo. Tara, sing ko ano? Ilang ipasen? Pero. Kurintira? Okay. Wala na. Ay sinilas. Bukan? Wala daw. Wala daw. Wala daw. Ra. Lompat. Nan. Dakpan ra. Wala kay sikpaw tagbawan ka. Mangga sa kuntil ba di bay? Mangga sa kuntil. Yan. Dalawang hito at isang daroy. Saka arroyo. Gagmay na kayong tilapia eh. Sugod ni ba yung baki? Abaki masih nasi gambak. Marak pa na. Apa ng tilapia. Lakpa na. Lakpa na rin. Sa wakas ang dagko. Dagko kayo. Dagko kayo. Karpa. Aw. Tilapia. Tigil isa. Tunok ya. Nan. O ano dun kamera rin bataan eh. Atara na yun. Hoy. Ano po ay. Iwala sa ako ba. Nan. Bayo. Gahi na kay ko ni. Akong katrasan, no. Wala may noon. Pila na nakakilo imong palitan. Gago nga makaurot na nagbahaw ya. Pagtimbang 149. Nan. Ano? Kami ni bunbun niya hay kayo. Nan. Wah. Kamun taon. Hindi na nakawa. Ha? Hindi nakawa. Hindi na. Wala. Ay sas. Oo lang. Kibogkos. Okay. Ato, nakadagan. Nakabuta. Sarang kwa. Saka labador. Ang naong mga uklo. Nan, nasuspect. Bye bye.